Patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Good morning mga kapuso all over Mindanao. Og, thank God it's Friday. Atong kamustahon ato mga kapuso sa Malita og Jose Abad Santos sa Davao Occidental Province. Sa may buntag. Mayong buntag sab Jill, kamustahon sab nato ang atong mga kapuso sa Masyo ug Tamparan sa Lanao del Sur Province. Mga kapuso, karong buntaga atong makauban ang kagay-anon nga si Jose Marie Pilaez kinsa nagpasiugda og mga programa alang sa pagpalambo sa edukasyon sa mga kabataan. Isip usasab siya kakani Director sa Department of Education. Kung unsa ang mga programa ngayang gilusad, kana ang atong sayron mga kapuso. Samtang saya ato sab sayron ang istorya sa usa ka Davaoenyong piloto kinsa lakip sa nawad-an og trabaho tungod sa retrenchment sa gitrabaho ang airline company bunga sa pandemya. Unsa kaha ang diskarte karon sa pilotong si Captain Christopher Vergara at ang ikana mga kapuso. Og sa Best Talk, makauban at siniresi si Kapuso Primetime Princess Barbie Forteza. Mga kapuso, usa sa mga lisod desisyonano kung unsa na pud kaha ang sudanon, di ba? Human sa pamahaw, unsa na pud kahay lutoon paniudto o dili ba kaha panihapon na pod. Well, karong buntaga, to give you an idea sa iyong lutoon, tutok lang sa Kumbira Express. Tama ka na, Jill, kay lutuan kita ni Bebot Enerio sa El Salvador City, Misamis Oriental ug usa ni sa akong paborito og present sa mga okasyon, ang lamiang humba. Ang buntag mga kapuso, ato rang sundar ang atong kumbang ginilisan. Mauni siya ang atong mga ingredients. Ang mga kapuso, ato nang sundan sa pagluto ang atong kumbang ginilisan. Mga kapuso, atong butangan gamay nga oil para dili makapilit ang ato ang pork. Lunod ang atong pork. Kailangan mga kapuso ato ginisiyang dugay-dugayon pagpili. Gawas ko ang oil. Mga kapuso, pagluto sa humpa, dagang klase. So, kining ako misang kibali improvise na klase sa pagluto. Sama sa paghumba sa buhol. Ako, siya mga kapuso. Tapos, sunod na ito ang sibuyas. Punta nga ito ang tuyo mga kapuso. Okay, mga kapuso, ito nang ilunod ang atong sunod na ingredients, ang banana blossom. Okay, mga kapuso, atong ilunod na ang soft drinks.
Mga kapuso, okay na yung mga kapuso. Ato nang na-apply tanan ang atong mga ingredients, atong umbang hinilisan. Mga kapuso, aniya na ang atong lamiang humbang hinilisan. Ato na dayong dilawan. Mga kapuso, usa ang airline industry sa pinakaapektado karong panahon sa pandemya. Kay lagi, dunay mga travel restrictions. Napugos ang mga airline companies nga magpatuman og retrenchment sa ilang mga empleyado, lakip na ang mga piloto. Ug karong buntaga atong sayron ang diskarte sa usa ka piloto nga si Captain Christopher Bong Vergara, human siya nalakip sa retrenchment. Captain Bong, may buntag og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, sir? Hello, may buntag mga kapuso. So far okay lang ma. Great to hear that, sir. Unang-una, pila na ba katuig in service isip usa ka piloto sa airline company nga imong dating gitrabahuan? All in all, mga 9 years ko trabaho sa airline industry. So meaning, sir, tungod sa imong trabaho, masulti ba nimo nga somewhat angat ang kahimtang sa inyong panginabuhian sa imuhang pamilya atong mga panahon na, sir? Oo, syempre. Dili lang siya it pays the bills. Syempre pati imong ubang mga mga gusto sa kinabuhi. Okay man kay syempre na mga perks ang airline, no. May mga free tickets. Especially katong akong naging position was DCA, Designated Check Airman, naging line instructor and sim instructor ko. So most of the time gawas ko sa Pilipinas kaya mo facilities naman sa Sydney and Japan. So kana sikig travel nya uban ako ang asawa. Sir, sa pagsugod sa pandemic, kanus alang baka na-appeal sa retrenchment sa airline company nga imong gitrabahuan og unsa ba imong giplano pagkahibalo nimo nga appeal ka sa ma-retrench? Pag start sa lockdown, siguro after a month or two, medyo nagduda nako na murag ma-appeal jud ko ani sa retrenchment because katong sa ikaduhang company na akong na-applyan bag-o lang magugud dito. So ang policy na ilang gisundog is kanang last in first out. So last in man me. So most probably madamay gid ko. Well, in fact, tinuod gid ako ang suspetsa na appeal gid me. In fact, we were 180 pilots sa first batch adto. So nag-isip-isip din kung unsay magiging options such as nag-apply ko sa general aviation, nagbaka sakali sa mga flying schools kay before nagatudlo mapuko ana sa mga corporate companies. And other than that, siguro isip po na ako na if ever makabalik ko sa Davao, isip-isip og mga unsang mga negosyo ana. So moto ang una na akong option sa itong panahon na to before migi advisean. Og unsa ba, sir, ang imuhang diskarte karon sa inyong panginabuhian? Og nahibal-an namo nga nag-engage daw ka og usa ka negosyo. Pag abot ako diri sa Davao, wala din kasugod no kay syempre daghang mga bad news ba like katong na sa akong father, then sa mong pet food, and then siguro the meantime adto ang savings lang sana ako naggamit. Then fortunately ang mother nako nagpahiram pud siya para sa syempre daghan matag mga expenses good ba kay wa man nato to no mapangandaman. So after that siguro na ako'y friend nag-introduce siya sa ako about some business. So nag-engage ko og kanang business. It's a donut business, frap and donut business. Along the way, sir, kamusta sab ang dagan sa imong donut business og igo ba ang income gikan sa moong negosyo nga makatabang, sir, sa pangalaw-adlaw nga glastuhon sa imuhang pamilya? So far, late na ako nakasugod, mga December na no, kay medyo na-busy po akong friend. Pero good thing lang kay ang December, malumang ka, Pinoy, daghan yung kwarta pa December. So medyo okay siya to that time. I sold, siguro sa December lang, I sold around 5,000 donuts. Since January, under observation pa gyapon ako siya. Not as much as katong December, pero it helps naman sa paying my bills. It helps siya. So far, okay naman siya. Okay, sustaining, kumbaga. Ako po siyang tabang ba na malesen ang ako ang kanang pagpagawas o kanang personal na ko na kwarta. So far, okay man siya.
Sir, aside sa imong pagnegosyo, unsa pa ba ang imong gikabisihan karon para somewhat refresher pod sa imong profession as a pilot? Pag nako'y free time, sa kuang computer na ako'y flight simulator. And then naka-link na siya sa internet na siya ginatawag na VATSIM. So interactive na siya. Ang imong mga kaistoryaan na, mga nagaingon na pod. So it's just like flying an aircraft pero virtual lang siya. Kana. Then other than that, nagbaligya po kuglain pang mga produkto. Sir, ang imong words of encouragement alang pod ngadto sa mga nawad-an pod og trabaho tungod sa pandemya aron magpadayon sila nga magmadasigon. First, good na kong masulti. Nagiging ano na ko ni siya, nagiging gabay na ko ni siya. As a Christian manggod, makita nato ni siya sa Luke chapter 12 verse 24. Ang giingon diha is kung ang isa ka raven kumbaga ba siya tapulan lang ba, di siya imbak og pagkaon and all, kinatagaan siya pagkaon sa Ginoo, unsa pa kita na we are the greatest creation of God. So tagaan gyud ta niya og means. Kana lang syempre sa tong part, we have to do our part na mutrabaho gyud ta. Dili ta mamili sa panahon karon, di ta mamili as long as decent and kanang dili ka makaapak og laing tao, trabaho lang, ayaw ka ulaw. Ako maglukdo-lukdo ko magsiyon sa diya sa San Pedro. Bahala na. I mean, 'di ba? As ang namugi prestige ang pagiging pilot ba. So kalimti sa na kay kailangan ta mo survive. So kana lang, kapit lang kapuso. Exactly, that's the spirit, Captain. No? Laban lang gyud ta. O padayong maningkamot luyo sa atong gikaatubang karon nga kalisod. Daghan kay salamat, Captain Bong, sa pag-share sa mong istorya nga kakuhaan gayud og inspirasyon sa mga kapusong Mindanawan. Amping pirmi, sir. Daghang salamat ba, daghang salamat. Chilak sa mga kapuso, mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Best talk tayo mga kapuso, kauban si Attorney Resi Rizada. Resi! Thanks, Argel! May butag mga kapuso, welcome to Bisto. Karubuntaga, makauban nato usab si Kapuso Primetime Princess, Barbie Forteza. May butag Miss Barbie and welcome back sa At Home with GMA Regional TV. How are you doing? Thank you. Okay naman ako. Maayong buntag din sa ating mga kapusong nanonood ngayon. Attorney, thank you so much for having me again. Ang saya. Yes, it's our pleasure to have a beautiful lady like you this morning. Gusto ko namin imbitahan halos sa everyday na lang. Kumusta ka din at saka your family at home? How was everybody? Okay naman. Thankfully, lahat ng holidays namin, both Christmas and New Year, were both well spent with my family and Jack, of course. Kaya naman looking forward na ako ngayon 2021 kasi nga yung pagkaka-celebrate namin, parang feeling namin it's a good sign na talagang magiging better na yung coming year. Malapit na ang Valentine's Day. Any plans Oh my naman God. for the Hearts Day? As you all know, every Valentine's Day, lagi may pakulo ang Jack Roberto sa akin. Palagi may pa-surprise, palaging kailangan mag-aaway muna kami para hindi ko mahalata na may surprise siya sa akin. Kaya nga sabi ko sa kanya, mahal, 3 taon na tayong nag-aaway bago mag-Valentine's. Pwede bang next year, sabihin mo na sa akin kung ano gagawin natin para at least, diba, mapayapa nating ma-celebrate, masaya tayo parehas, hindi na ako umiiyak, gano'n. So, sa ngayon, wala pa siya sinasabi sa akin. Pero, ayoko mag-assume, pero malamang sa malamang may surprise na naman yun. Sana lang wala ng prank this time. I'm sure marami pa kaming aabangan sa Anak ni Waray versus Anak ni Biday. Tama ba? Ano na ba ang mga fresh episodes na makikita pa namin? Naku, hindi ko nga alam kung saan ako magsisimula dahil parang natapos kasi yung story namin sa peak talaga eh. Yung highlight talaga yung nalaman ni Caitlyn na may something kami ni Eric at saka ako si Ginalyn. So bukod pa doon yung revelation ng kung sino talaga ang nanay Nino. Ang dami actually ngayon pinapakita na yung teaser, 'di ba? So abangan natin kung
ang pipiliin ba ni Jeneline up till the end ay yung friendship niya with Caitlyn or yung relationship niya with Kokoy? Abangan namin yan. Excited na kaming lahat. Thank you very much, Miss Thank you. Barbie. It's really lovely to talk to you this morning. Thank you. Thank you, thank you. And that was Kapusong Barbie Forteza. Siya lang mga kapuso, kay mabalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, atong makauban karong buntaga ang usa ka kagay-anon nga kaning anaa sa opisina sa gobyerno nga padayong nagahimo sa iyang programa nga nakatutok sa edukasyon hangtod sa karon. Paunsa kini niya napadayon ug unsa ang mga lakang nga iyang ginahimo. Kana ang atong sayron kauban si Sir Jose Marie Pelaez. Sir Joey, mayong buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta? Mayong buntag sa Real, mayong buntag sa tanang nagtanaw sa Kapuso TV Mindanao. Sir, paunsa ba nagsugod kining imong advokasya sa edukasyon? Dugay na, no? Because nagtrabaho man ko sa Department of Education since 1995. No? I was assistant to the secretary, katupang taga Mindanao gayud nga Secretary of Education nga si Dr. Ricardo Gloria. Tungod sa kadugayon sa akong pagsilbi from 1995 up to 2012, no? So that's around more than 17 years of my career. So katrabaho ko gayud ang mga taga DepEd ug nagsuroy-suroy kita sa mga eskwelahan, both public and private dinhi sa Misamis Oriental, apil na gani ang Cagayan de Oro City. Ug nakita nato ang actual nga situation sa atong edukasyon sa lalawigan sa Misamis Oriental. Sir, sa imuhang tanaw, nganong importante nga tutukan ang educational development ug skills sa mga kabataan? Well, maumang gid na ang mandates that the highest budget should be given to education. Kay kung ang atong mahatag nga edukasyon sa atong kabatanunan maayo, quality education, daghang kitag mga skilled workers, mga graduates, ang atong ekonomiya motaas usab, no? Ang atong edukasyon makahatag og economic development sa atong nasod. Mao nang kinahanglan gyud kita mo invest og human capital, and that is only through education. Sir, unsa ba imong mga ginahimo nga lakang aron makatabang sa education sector, sir, karon? Sa dihang nahimo akong vice gobernador sa Misamis Oriental, akong gi-continue ang akong advocacy on quality education, no? Nanghatag ako og mga libro sa public and private schools sa Misamis Oriental, apil na ang Cagayan de Oro City. O gani naka-distribute kita og quality hardbound books, 250,000 books sa atong public and private schools. Tungod lagi kay sa dihang direktor ako sa DepEd, nakita ko gayon ang problema sa reading comprehension, writing, mathematics, and science ug uban pa, no? Na ang ato gayong mga learners dinhi medyo dihadog yun, no? Sa mga compared to other countries sa Cyril. So kinahanglan yun to ensure quality education sa atong, labi na sa atong mga public school learners. Sir, sa imong pagpanghatag og libro sa mga nagkariyang tunghaan sa syudad o probinsya, unsa imong nakita nga epekto niini? Well, ang epekto niini kay adto ko sa eskwelahan, I always tell our parents and our learners and our teachers nga kinahanglan gayong pabasahon ang atong mga bata. So hopefully katong mga libro nga akong nahatag makatabang to sa atong mga teachers sa ilang pag-research, makatabang sa atong mga estudyante sa ilang pagbasa o pagtuon, no? Kay kulang baya og mga resource materials ang atong mga public schools, no? Og ato sang giaghat ang atong mga magtutudlo nga pabasahon gyud ang mga bata. Kay mao gyud kana ang atong dakong problema karon tungod sa siguro sa influence sa atong mga video games, mga internet games,
nga instead ng atong mga bata magtuon tuan na noon sa mga video games. So ang time devoted to reading nawala na, no? Mao na nga doon general decline in the quality of our education nga kinahanglan gyud kitang tanan magtinabanga when it comes to education. Kay dili raman po trabaho sa mga teachers ang quality education. Trabaho usab kini sa mga parents nga ilag gyud pong i-supervise ang ilang mga bata while at home. No, labi na gyud karon kay ang atong paagi sa education is modular, no? Dalon sa balay, no? Kinahanglan gyud nga ang mga parents should ensure nga ang ilang mga bata sila ang magbasa o sila ang mo-answer. Karon nga adunay pandemya, sa unsang paagi nimo ginapadayon ang imuhang programa sa edukasyon? Sige gihapon kitag hatag og mga libro, bisita gihapon sa eskwelahan, and of course coordinate with the Department of Education, no, mga officials sa Department of Education, kay ako man sad kaning mga higala, and also try to push them nga kinahanglan gyud nga ato gyud kaning i-focus ang kaning mga advokasya. Daghang kayong salamat Sir Joey sa imong oras nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV ug amping pirmi, sir. Daghang salamat sa Cyril, daghang salamat sa At Home with GMA Regional TV sa Kapuso, Mindanao. Daghang salamat sa tanan. Sa ibisan pa man nahimong apektado sa pandemya ang iyang trabaho, isip usa ka piloto, nagpadayong marasigon si Captain Christopher Vergara og nangita og bag-ong oportunidad sa panginabuhian pinaagi sa iyang food business. Sumala pa gani niya nga kalimtan una ang prestige sa dating trabaho ug unahon ang paghimo sa mga pamaagi aron makasurvive. Laban lang, kapuso! Samtang Jill, gihatagan gayud og importansya ni Jose Marie Pelaez ang edukasyon ug aron makatabang sa kabataan sukad pa kaniadto. Naglusad siya og programa ug advokasya sama sa paghatag og textbook sa kabataan. Sa igwa, kapuso, ato sa tutukan matag gabi sa GMA Talababad ang Anak ni Waray versus Anak ni Biday. Ngagibidahan ni Kapusong Barbie Forteza ug uban pang kapuso artists. Mga kapuso, unta na-inspire ug nakakaton kamo sa gi-share sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Herman Melville nga it is better to fail in originality than to succeed in imitation. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinaagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you on Monday, mga kapuso, ug always remember that God is good all the time. Ayaw sab kalimot sa pag-smile. Amping! Ako si Cyril Chavez. Happy weekend, mga kapuso. Kinisab si Argil Relator. Buong puso para sa kapuso.